Personahe sa DNR sa Mati City sa Davao Oriental patay human misukol kuno ato sa bypass operation. Aning detalye. Gisulayan pa og dala sa ospital sa kapulisan ang target sa ilang operasyon apan patay na kini. Tungod sa naagumang samad pinusilan, human matud pa misukol kini ato silang drug bust operation. Nahitabo ang insidente sa Bangkal, Davao City. Sa diyang namatikdan nga pulis ang katransaksyon, mibunot kini siyang .45 nga pistola o gipabutan ang operatiba. Gani, gibanggaan usab ang motor sa usa sa mga pulis. Karoon ng scaffold sa loob ng sasakyan. Yung ating pulis nakipag-agawan dun sa dala-dala niyang firearms. At sinabang palad na nabaril niya yung sarili niya. Ang napatayang target, gilang si Ronel Revilla, Forest Ranger sa DNR nga nadestino sa Mati City, Davao Oriental. Nakuha sulod sa sakyanan ang pusil niini. Ingon man, mga gituohang illegal nga droga nga mobalor ngadto 890,000 pesos. Top 8 sa drugs watchlist sa Davao Region si Revilla. Ang nagiging modus nito, itong tao na ito, parang may kinukuhanan siya somewhere dun sa north na mga things. Tapos pagka dumarating siya dito sa Davao, based din dun sa namin, siya yung nagdi-deliver, nagdi-distribute ng illegal na droga. Tungod tunga sa dalan na hitabo ang operasyon, may resulta kini sa pagkakulgot sa trapiko sa lugar. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Suroche para sa One Mindanao.